Hello and welcome to Lambo Bisaya. Again, welcome sa mga bagong viewer and do not forget to subscribe and click the notification bell para pirmi ma-update sa atong bagong mga videos. And pag-share sa inyong mga friends, mga uyab and all nga inyong mga kaila, connection kay para mas mudaghan ang atong subscribers ug daghan ta nga magchika-chika dinhiya sa Lambo Bisaya. Ug para karon nga video, sa last video magud nato atong gihisgutan unsaon para ma-motivate ka. Bisag luyo sa kaguol, sa kahasol, sa kakapoy, sa kinabuhi, kinahanglan natong motivation. Pero naapay usa nga atong kinahanglan mahibaluan. Mao ni ang mga tips para malipay ka. Kinahanglan daw ka mag-smile. Smile, though your heart is aching. Bitaw, kay kuno daw, kapag ka mag-smile ta, ingon pa sa science, no? Ako naman po ding nabasahan, ang butong nasakto ko, correct me if I'm wrong, no? Ang ato daw ang brain is mag-release siya o chemical nga gitawag nga dopamine. Ang dopamine is mao na siyang happy hormones. O, di ba? Nakahatag po ko sa inyong trivia. Science teacher na ba ko ani? Anyway, ingon ana gid na siya. So kapag ka nagka-release na siya og kining happy hormones, meaning maghatag na siya sa ato og happiness. Yay! Number 2, be thankful. Do sa akong last nga giingon para ma-motivate ka, dapat thankful ka, grateful ka. Ingon na gihapon para malipay ka. Dapat thankful ka sa buntag pagmata nimo, magpasalamaton ka sa imo pang maayo nga panlawas, sa imong health, di ba? Sa taas pa nga life, charot, sa taas pa nga kinabuhi. O pag after a day, magpasalamat na pud ka kay nahuman nimo ang adlaw, na i-survive nimo ang adlaw. I-appreciate nimo ang mga butang nga naa sa imo, nga mapasalamaton ka, nga nakay kini, nakay kana. Bisag dili na siya kadagkuan i-compare sa uban, pero mapasalamaton ka kay naay imuha. Gets? Be thankful. Number 3, ayaw sige ug ka-worry. Nga naman, ayaw huna-huna ang kagahapon kay human na to siya, wala na kay mabuhat ato. Ayaw pud huna-huna ang ugma kay wala pa kay control ato. Ang imong huna-hunaon is karon. Unsaon nimo pag-survive ang adlaw, unsaon nimo paghimong productive sa imong adlaw. Mo lang focus sa karon. Focus kung unsay naa sa imong atubangan. No? Ayaw og sige ka worry. Ingon pa gani, be a warrior not a warrior. Yes. Number 4, ampingi ang imong kaugalingon. Para malipay ka, no? Unsaon man nato pagkalipay kung wala ta nag-amping sa atong mga kaugalingon. Mukaon tag nutritious nga mga food, no? Mga pagkaon nga sakto. Di ta palabig diet kay usahay mali ra ba na atong diet. Pag diet ra ba sa ato, di mo kaon. Wrong. Kinahanglan healthy diet. Kanang mag-exercise ta, wala pud ko nag-ingon nga mag-exercise mo kanang tuda-tuda max nga halhal mo pagkahuman, dili ingon ana, mag-exercise lang bisag isa ka adlaw 30 minutes a day, di ba? Magkakuan lang ka, magamit lang nimo ang imong energy, di ba? Tapos magkaunog sakto kay kapag ka healthy ka, makita na sa imong skin, diba? Glowing skin, makita na sa imong face like me. Makita na sa imong hair nga shiny, tanan makita sa imuha. Tapos kapag ka healthy ka, meaning happy ka kay kung masakiton ka or unsa ba imong naa kay gipamati sa kalawasan nimo, unsa man yung pag happy kaya kay nimo mag-enjoy na naa kay gibati. So dapat healthy ka. So ang pingi imong kaugalingon. Number 5, ayaw pagdumot. Dili ka magtanom og kalagot sa imong kasing-kasing. Narabay uman nga moingon nga, wala man ko nagdumot pero di ko kalimot. Murang kwenta ha. Actually, murang kwenta ha. Kaya pag makita ka na nga tao, kaya wala ka nakalimot sa iyang gibuhat, mura ra gihapon kag nagdumot. Di ba? Ingon na lang siya. Kapag ka imuha na siyang i-forgive,
kalimti na to kay human naman to, no? Ayaw na siya ipabilin sa imong kasing-kasing. Kay nga no, magpabili na siya nga samad nga wala na ayo. Ay sus, murag gugma. Charot. Dili bitaw. Inyong buhaton is ayaw na pagdumot. Wala na kay mabuhat kayo. Sige kag dumot, imong kasing-kasing ra ang magsakit. Ang kato imong gidumtan, wala na siya pakialam. Dili siya ang masakit, dili siya ang magkuan. Imong gibati kung dili ikaw. So para mahimong totally happy ka, di na ka magdumot kay kung naipagdumot sa imong kasing-kasing, happy na oroy ka pag kita nimo sa imong gidumtan nga tawo, nagdaot imong adlaw. Oh, di ba? Kung saan nimo pagka-happy. So dapat wala nang mga pagdumot, imuha nang i-practice imong disiplinahon imong kaugalingon nga tanggalon ng mga pagdumot para sa imong kaugalingon, no? Dili para sa ila. Para sa imong kaugalingon, tabangi imong kaugalingon para mahimo kang malipayon, ayaw pagdumot sa mga nakasala sa imo ug sa mga makasala pa lang. Bitaw sa tanan, no? Ayaw pagdumot. Ikaunom, ug ang last nga tips para mahimo kang malipayon, hatagi ang imong kaugalingon og time, no? Hatagi imong kaugalingon nga mag-relax, ihatag imong kaugalingon sa imong mga friends, sa imong family. Kaya imong family, sila na ang imong masandigan, sila imong maistoryahan sa imong mga problema o sa imong mga kasakit o sa imong mga kadili, mga kaaya-aya nga nahitabo sa imong nga murag kuan ba kanang kinahanglan nimo nga naa kay kashiran, so sila. So i-spend imong time sa ila, tapos kapag ma-share na nimo sa ila ha, at the same time matabangan kanila, ma-advisean kanila, after nila ma-advise sa imo ha, mas ma-okay ka kay naa sila makatabang sa imo nga mapalipay ka. Kay nga no, pag mag-uban mo sa inyong pamilya, di ba, aduna mo yung mga buhaton nga kanang makapalipay sa inyo, magtabi mo, mangaon mo, di ba, sa inyong mga friends, maglaag mo, mag-travel mo, sa imong uyab, pwede po, kung naa kay uyab, pwede po mo magtanaw sine, o i-spend mo imong time sa mga tao nga imong love. I-spend mo imong time, ihatag mo imong time sa mga tao nga importante sa imuha. Sa ingon ana nga paagi, mahimo kang malipayon. So, diri ra kutob ang ato ang panaghisgot sa mga tips kung unsaon nimo para malipay ka. So unta na ug makatabang na sa imong kinabuhi ug ugma ug sa unya imuha na nang mabuhat sa imong kaugalingon. Sugdan nimo sa imong kaugalingon aron ikaw magmalambuon. Ayaw kalimot og pirming dumdumi nga lambo Bisaya.